Naka-alerto ang Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Team hangtod na sa kabaranggayan tungod nini na sinati nga pag-uwan. Ang report ni Femari Dumabo. Matod ni Alvin Santillana, ang Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga matag karulugon niyang ilang monitoring sa kasapaan, aron daling mapabakwit ang mga mamuyo kilid sa kasapaan kuno galing masinati na usab ang pag-awas niini. Hinuon sukad nitong weekend hangtod ganihang udto, bisan pa man sa nasinating mga kusog nga uwan ug pag-unos, wala ra ni sa kang level sa sapa. Apan, ang pahimangno sa CDRMO nga di gyud gihapon mo kumpiyansa sa mga pag-uwan-uwan. Nga maghinay lang dis kalsada kay usually scattered rain showers man localized man, so nay ulan nay dili ulan ya. Kung magdagan gani ka nga way ulan ya, pag abot sa unahan nay ulan no nya i-break nimo mao na siya ang sagad hinungdan sa ato ang mga bangga diri sa karsada. Ang mga bata di lang nato paligoon sa ulan no kay karong ulan na ay mga liti-liti no ya. As you know, daghan naman sa tang narespondihan nga naigog kanang kilat. Mipahimang no nausab ang CDRMO ug ang City Toda sa mga motorista nga mag-agian sa Manipis Toledo Road ning uwanon ang panahon nga mas maayong di moagi sa dapit kay Kuyaw gyud sa pagdahili sa yuta. Amo take lang mo alternative route are mo sa Naga Uling or baga diri sa Trans Central kay aron maglikay lang tas diskasya kay you'll never know kung di gali mag-ulan, mag-landslide magay, how much more kung mag-ulan, no? Wala pa may makadawat og mga report nga dunay mga pagdahili sa yuta. Labi na sa kagahapon, among gipa-check way mga report nga mga pagdahili sa yuta. Pero amo lang awhag sa atong mga kaigsuonan, labi na gid sa mga motorista nga moagi anang dapita dinha. Panahon gani sa ting-uwan, ayaw na lang gid mo pag-agi. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.